Din kita sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Kaya ang pulong sa Diyos, buhi o nagalihok ng gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, o mudulot nga to sa gitagbuan sa kalag o espiritu, sa mga lutahan o sa mga kauyukan, o mutugkad sa mga huna-huna o katuyuan sa kasing-kasing. Hebreos 4:12. Mag-aampo ta kung hangyuan ang tanan sa pagtindog. Amahan na mo nga Diyos, salamat na usab nining opportunity nga maghihatag ani kanamo nga din kami makiguban sa among mga kaigsuunan diya sa pagtuo sa pagsimba kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Ang ngayon gud ikaw nga among pagkasimbahon, Father God, tungod sa imong pagkabalaan, pagka maayo, pagka mahigugmaon, o bisan man pagka manggialamon. We pray, Heavenly Father, nga imong ipadayag ang imong pulong sa tanan mong makanakan karon, ug usab nga imong balaan nga presensya ipabati nimo sa matag usa kanamo nga din ikaw anaa sa among taliwala. Uban ni kami sa among pagabuhaton karon, among hangyong anak kanimo nga mahimaya lang gyud ang imong ngalan sa tagsa-tagsa namo ka mga kinabuhi. Kinamo ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, among Ginoo ug manluluwas. Amen. Okay, manglingkod ang tanan. Padayon kita sa atong pagtuon sa Book of Life. But before that, aduna ko ipagbasahon sa makadyot. Then, na-encourage sa bakuna ini, no? So, ako lamang pagkabasahon kini. Pwede ninyong pagbasahon po kaya naaliha sa ato ang sa ato ang projector akong gi palabas din na right place right time. Okay, this brings us to a principle that applies to us today. Those of us who are members of the royal family of God in the church is to be in the right place in the right time is one of the highest achievements of life. It is impossible for any person to second guess and decide what is being in the right place at the right time. The ideal in life is not to make money, not to go in for some form of achievement. Achievement is something you do. You do not seek if you are in the right place at the right time. Achievement finds you.
Success finds you. Greatness finds you by being in the right place at the right time. So for those who feel that they don't have much going for them, don't feel as though they are really achieving much in life. And therefore, feeling a little despondent about lack of success should remember this principle. Being in the right place in the right time is often the key to success. How can you be in the right place at the right time in historical disaster? There is only one way, and that is to firm up in the plan of God. The modus operandi designed for you, residence, function, momentum inside the divine dynasphere. God has a plan for your life. That plan has been existing since the day you believe in Christ as your Savior. It is very easy for you to spend all of your time under the plan of God in discipline. That means you will be in the right place at the right time for discipline. You will be functioning in a state of terrible misery. But for those who move on their own with Bible doctrine, for those who have consistent positive volition, there is the great principle of being in the right place at the right time, provided by God. David would still be a shepherd, and we would never have heard of David had it not been for the fact that he was in the plan of God. As a shepherd boy in the plan of God, he wound up on the battlefield in the right place at the right time. He was the only one who heard the challenge of Goliath, the great Greek giant, and actually met that challenge. Why was he the right place at the right time? Because he had taken in maximum doctrine, he had lived in obscurity, he had lived in a marvelous state of humility and virtue, and God put him in the right place at the right time. The right place at the right time with God's help means success, inevitable success. It means that you will succeed in life and that you will fulfill the plan of God, and your success will glorify the Lord. The Jews who glorify the Lord in the last half of the tribulation are in the right place at the right time. I just hope that naka-learn tag something about this principle, no? A right place, right time. Ado namong ko'y panahon sa itong kinabuhi, no? Nga wala lang ito nabantayan, no? Nga abi na ito, insakto itong dapita alang ka na ito. Sometimes we believe nga to ata sa usa ka dapit nya dili na ito mao nga dapit ang dapat nga atong pagadtuan niya lang nga time. Nadi insakto nga dapit alang sa matag usa ka nato. Nausay maka mabutang din sa tungo nahuna nga kung Domingo ang right place gud ang simbahan, no? Siguro kung naka sa balay ang right place nako karon, nako sa akong study room, no? So kuno importante nga masabtan nimo na bisan sa sulod sa imong panimalay, naka sa imong Bible nagabasa. So importante nga masabtan nato kana siya. Og asa ta nga dapit sa ato ang pagkinabuhi. Well, padayon kita sa atong pagtuon. Akong gisulat dinhi ang atong subject tungod kay akong nakita dili wa pa nako masulat kini sa gitawag na nako nga PowerPoint. Malisod man gud ang pagbuhat niini busa ang pinakasayon. Ako na lang giana lang sa parang dali pagsulat na ko ni ana. Di na ko maganana sa computer, no? Actually natudlo na nato ni Kinesia apan wala na to mahuman atong milabay nga Domingo. And today atong i-focus ang atong pagtuon diri sa Book of Works o kining gitawag Book of Life, the Great White Throne Judgment, no? Now diri atong makita dali. Ako magsigig. Okay. The Great White Throne Judgment, Revelation 11 to 15 is yan, no? Wala masulat ng 11 dali.
Nawato nakita din ni adunay duha ka libro nga pag-aabrihan. And we do not know, yes, it is clear nga duha ka libro, books of works, and then book of life. But sa books of works, we do not know how many books are there tungod kay plural man ang gigamit sa Revelation 20, no? Verse 12. Ang iyang gigamit din ang grammar is plural, no? Books ang iyang gisgutan. So, we do not know how many books, pero sigurado ko kung usa lang nakalibro siya, bisang pampuno ning atong simbahan, dili pa masulot, dili pa masulod ang tanang mga agi sa mga unbelievers. Imagine that, pila ka billion sa mga unbelievers sa tibuok kalibutan gikan kay Adam. Ang uban nga matay na sa panahon nila ni Noah, and then panahon sa Sodoma o Gomora, and then panahon sa permirong gubat sa kalibutan, ikaduhang gubat sa kalibutan, mga calamities nga nagapanghitabo sa kalibutan, daghan na kay nga matay, no? So, siguro, dili lang pa makaingon nga billions lang ang mga unbelievers nga diin nangamatay na, no? We do not know how many are there, no? So, tungod sa kadaghan nila, ato nakita, diri sa libro sa Pinadayag, Kapitulo 20, Versikulo 12, ang iyang gisgutan nila is books, no? So, ngano nga books man, tungod kanya ng panahon na i-record ang tanan nga mga buhat nga maayo sa mga dili magtotoo. Now, ngano'ng importante ang mga buhat nila nga maayo? No, ngano'ng importante man? So, akong basahon sa makajot din sa 20, verse 12. Nagayon siya. And I saw the dead, the great and the small, standing before the throne, and the books were open, and another book was open, which is the book of life. And the dead were judged from the things which were written in the books according to their deeds. So, nganong adunay duha ka libro ang gisgutan? That's why nagsulat ako din adunay number one libro, ikaduha nga libro. Pero kining number one nga libro, we do not know kung how many millions books. Kasi plural eh. Kamu nalitag na og pila, no? Kay wala man gisulat sa Biblia og unsa kadaghan, no? And probably every unbeliever has a book. But we are not sure, no? Wala kita mahibalo og inana ba ang sistema ngadto sa eternity. Og posible pod nga adunay millions ka mga libro o ang kada libro niya na ang tanang pangalan sa unbeliever sa letter A, letter B o letter C o ka sa sunod nga libro, letter D, na wala kita mahibalo kung sa kadako ka ng libro, no? We do not know. Kaya kung nakita, kung isulat ang mga pangalan sa tanang unbelievers, bisan pag nakaiunani kadako nga libro nga building, dili masulod. O bisan pag i-minimize na to, no? Dili masulod, no? So first focus kita dinhi sa gitawag books of works, no? Dire sa books of works, name of every unbeliever, no? Unbelievers, no? Naa nakasulat dinhi ang tanang pangalan sa tanang dili magtotoo. Hinumdumi ha, tanang dili magtotoo ang nasa books of works. Walay magtotoo nga nakasulat din na. No believers, no, are found in the books of works. So unsa gani? Unsa nasa books of works? Pangalan sa mga dili magtotoo. Now, unsa may nakasulat dito sa books of works? Good works of every unbelievers. Good works. Walay labot ang ilang sala, no? Wala gisgutan din he ang sala. Nganuman, ang sala man God, bisan man sa dili magtotoo, bayad na dito sa cross. Ang sala sa mga magtotoo, bayad na dito sa cross. O ang sala sa mga dili magtotoo, bayad na dito sa cross. Busa, wala na siya appeal diri sa, bisan sa
Great White Throne Judgment, dili na i-mention ang sala. O sabi mas it judgment, dili po i-mention sa tuang panahon, no? Now, hinungtuman na to, adunay 1,000 years nga gap between Bema Seat Judgment and Great White Throne Judgment. So, sa 1,000 years nga gap, kung imong tanahon, dako kay kalainan, no? Pag sugod yun sa rapture, hinatagay o ganti sa mga magtotoo for 7 years. Pagkahuman sa 7 years, magsugod ang millennium, o pagkahuman pa sa millennium, din pa magsugod ang gitawag Great White Throne Judgment. So, ang atong gitunan karon, Great White Throne Judgment. Dili itong Bema Seat Judgment, no? Kaya ang Bema Seat Judgment, 1,000 years una ng Great White Throne Judgment. Mauman bitaw na eh, magtudlo og judgment o ang huna-huna sa uban, nga pag-abot sa judgment day, murag nagtapok ra ang tanang mga magtutuo o dili magtutuo. Nga pagtawag siya ngalan, ay ikaw, itambog ka sa linaw ang kalayo, kaya wala ka mutuo kang Kristo. Ay ikaw, langit ka, kaya mutuo ka kang Kristo Jesus. Murag anang huna-huna sa mga tao, no, dili ko na. Gisegregate, gisiparit ni siya. Lahi ang judgment sa mga magtotoo para sa paghinatagay o ganti, ug lahi ang sa Great White Throne Judgment sa mga dili magtotoo, kay sila, pagahukman sila para itambog sila sa linaw ng kalayo. Samantala, ang mga magtotoo, pagahukman kita para hinatagay o ganti. Dito niya sa ikatulong langit. Mao ka na nga kiniuntang nga subject, dili ni para sa tuwa. Pero ganong gitunaan na ito kinisya? Gitunaan na ito kinisya kay once nga masabtan nimo ang Great White Throne Judgment, the more nga magiging more concerned kita nga ito sa itong mga higala sa kalibutan. Mga parginti na ito. Mga siguro pamilya na ito. Anak na ito. Igsuon na ito. Ginikanan na ito. O nga ito na sa mga silingan na ito. Once nga masabta na to ang Great White Throne Judgment, masabta na to nga dapat di ay buhaton ako ang akong responsibility ngadto sa mga katauhan palibot nako. No? So naging ko dire? Nganong aduna may good works? Good works of every unbelievers. I-compared kini siya with the works of Jesus Christ. That's why nagabuhat kita dire og timbangan, no? Naitimbangan na to dire, makita ninyo din, no? Now, tungod kay nining panahon na timbangon, no? The word timbangon, husayon ang good works sa mga tao. Kaya ang mga tao naguna-una gid nga magbuhat sila og maayo para maluwas sila. Nya sa Biblia, dili gid pinagi sa buhat maluwas ang tao. Kun dili pinagi lang gid sa pagtuo. Now, kun ang tao kasi daghan kay mga tao sa kalibutan nga nagbuhat sila og works, no? Ang ilang panguna-una nga magbuhat yun sila maayo para maluwas. Now, morning metabo, good works of every unbelievers compared with the works of Jesus Christ. Ikumbara, no? Nakasulat man tanan ang ilang mga good works dire. Sa ako nang gingon, wala gisulat ang ilang mga bad works, ha? Good works ang naatanan dire. Atong milabayang simana na iusa ka asawa sa atong higala. O gi-rape na gipatay pa, no? Di alam sa McDonald's likod. Ang pinaka brutal gibuak ang ulo diri o kay gibunalan og bato, no? Now, very cruel, no? Apan, akong isulti sa inyo ha, bisan ka ng salaa, dili na makita dito sa Great White Throne Judgment. Walay appeal ka ng mga salaa. No? Ang makita dito, huwag na may good works tong nagbuhat ni Ana, mora ito'y makita. Pero for sure, kung dili man sila magtotoo, padulong yun sila sa linaw ng kalayo. Hinumduman na to ang tanang sala gibayran ni Kristo Jesus dito sa cross. Busa nining panahon na ikumpara ang tanang mga maayong buhat sa dili magtotoo ngadto sa buhat ni Kristo Jesus. No? Og dili ato makita, no? Ang timbangan nakita ninyo, na-recognize ba ninyo ang timbangan o kung saan itabo? Bugat si Jesus Christ, no? Ato nakita din ha, Christ works
versus unbelievers good works. Og ato nakita nga ang works ni Jesus Christ is gitawag siya plus R. Nasabtan niyo kung say plus R? Plus R means absolute righteousness. Perfect. Samantalang ang pikas, gitawag siya relative righteousness. Kung yung tag-relative, murag ka lang, kung murag na kay parinti, murag duol ra sa imuha, no? Kaysa imuhang silingan, kaysa imuhang higala, no? Siguro, kung naman sila yung mga maayong buhat, murag duol-duol. Pero, they are not perfect. Now, hinumtuman na to nga ang basihanan sa kaluwasan is 100% righteousness. Og busa, pag-abuto niya dito sa hukmanan sa Great White Throne Judgment, Christ's works is absolute righteousness, that means 100% righteousness. Man's work is relative righteousness, meaning not perfect. So, unsa may mahitabo kay ang usa ka tawo, bisag unsa niya pagbuhat og maayo, dili man gyud siya makapariha sa pagkamatarong ni Kristo Jesus. O ang iyang buhat, dili man makumpara sa buhat ni Jesus Christ dito sa cross. So, busa, niyan ang panahon na, they will cast into the lake of fire forever. Itambog sila nga ito sa linaw nga kalayo. Now, nga naman nga importante usab nga masabta na ito, Kinesia. Kung tinuod man nga nahigugma ikaw sa imuhang mga anak, yes, I know nga nahigugma ka mo sa inyong mga anak, sa inyong mga ginikanan, sa inyong mga igsuon, kung nakita ninyo nga wala may kasiguruhan ng inyong mga igsuon, karoon na ang panahon. Ayaw na mo pag, ayaw na ninyo palanglangana, no? Ayaw na ninyo guna-unaa ang ugma pa. O gandili na ta dapat magtinapulan. Usa ka panahon, mabot sa atong kinabuhi, nga mawala sila, wala na yung opportunity. Tungod kay, ang ilang gitawag na itong chance nga maluwas is just until they are alive. Ang chance nila, samtang buhi pa sila. O mabot ang panahon nga mo undang ng ilang ginhawa, wala na yung panahon. Busa, focus ka, no? Focus ka sa imong responsibility being a good Christian, no? Kung ikaw maayo man nga Kristohanon, dapat mag-initiate na ka, magbuhat na ka o gitawag angay ni mong pagabuhaton to share the gospel. I-share ni mo ang mayong balita ngadto sa imong mga pinalangga sa kinabuhi. Ayon naghulata ang ugma, we do not know what will happen tomorrow. Wala na kita mahibalo og napabay ugma. Wala po ta mahibalo ang atong kinabuhi, di nakaabot sa ugma, no? That's why we need to grab every opportunity now. Today, no? Atong gamiton ang tanan natong mga opportunity karon. Nganuman, once nga mawala na ang gininhawa sa usa ka tawo, natong lidat, no? Ang imong konsensya magtrabaho gyud sa sulod sa imong kinabuhi. Ang usa ka tawo nga mamatay nga wala nimo mabuhat ang imong responsibility, magtrabaho ang imong konsensya diha. Katong usabitaw na to kasi silingan din he. Nakita na ko nga dying na gini siya tungod kay nang hupong na nanagko na ang iyang mga naong. Nakana ko ko God, kinilang gyud ang opportunity nga akong mahatag nini niya. Gidali-dalian gyud ako hatag nini. Ambot naman siguro mo yung mga iunani, no? Gidali-dalian gyud ako hatag o kinilang. Ikaw basahan na, Brad. Kung lakay panahon, siguro agbasa ni siya. Alam ko, akong isulti sa inyo ha. Pag-abot sa panahon nga namatay siya, wala gigamayng konsensya nga naglihok sa akong kinabuhi. Nakana ko, God, salamat gyud ni ini. Wala man gani ko nakasulti sa iya heart to heart nga pag-istoryahan na gyud. O man gani ko naka-istorya sa iya nga naagin mi nagkatubang. Apan salamat na lang nga sa diyang nakahatag ko niya nini. Nakana ko, God, salamat gyud sa imong imuhang gitawag gracia. Walay konsensya nga gibati sa akong kinabuhi.
Why? Tungod lang ini nga nakahatag ko niini. Iyahan ang responsibility kung yung ibasa wala. Kinahanglan buhato na to ang atong responsibility. Dili na ta magpaligoy-ligoy pa, no? Dili na ta dapat magkumpiyansa pa, no? Wala gyud ta mahibalo sa ugma. Ang Hebrews 9:27 nagingon, it is appointed unto man once to die and after that the judgment. Mao ka nang importante kayo. Kami ni Pastor Ruel sa atong programa sa region, siguro kung nagasunod ka mo, nakabantay ka mo, no? Nganong doon na gitay 20 minutes nga ang dalan sa kaluwasan. Dati ang atong programa is just 1 hour. 3 to 4 p.m. Pero nganong gidugangan na ito nagtunga? Nganong nahimo na nga 1 hour and 30 minutes? Nganong nagamit na ito ang 2:30 to 4:30? Tungod kaya nakita na mo nga bakante ang 2:30 to 3, so gigrab na ito. Ang nagbayad niya na, kamo, no? Ang atong bahandi sa simbahan, atong gibayad niya na. Ang atong mga giving, nagbayad na niya na, giving sa panabo, gihatian na ito na siya, no? Ngayon man, unsang purpose niya na? Aron nga mabuhat na ito ang atong responsibility sa tanang tao nga makadungog sa atong programa. Ugbusa ang ginabuhat na mo ni Pastor Rowell, magtudlo kami og usa ka subject between 2:30 to 3 hantod sa 2:30 to 3:40. Kanang 20 minutes gibili na mo na siya para lang yun sa evangelism nga gitawag natog ang dalan sa kaluwasan. Why? Aduna kita responsibility ngadto sa mga taga-bukid. Og siguro dili na nato na sila makita. Di na nato maabot na sila og asa na sila gapuyo. Apan sa diyang makadungog sila sa radio, nagatudlo kita ni ana nga pagtulunan, madungga nila, wala kita mahibalo kung aduna sila ay positive response. Dili ba? Kagamay lang sa atong gibayaran sa radio, salvation na, kaluwasan na sa mga taga-bukid. O I do not know kung abay radio sa kadagatan, katong mga mangingisda, no? Wala siguro, no? O so, bisan kinsa nga makadungog sa pulong sa Dios sa mga kabukiran o asa man sila nga dapit, no? Ang atong responsibility at least nabuhat na to. Now, ginasulti na ko na kaninyo tungod kay adun na kita'y responsibility kanang gitawag nato ambassadorship. Sa three functions of the believers, ang number one is priesthood, ang number two is ambassadorship. Ug ambassadorship nga mahimo kita nga instrumento sa panalangin sa kaluwasan ngadto sa ubang mga tao. Kana importante ka na, no? Masabtan na to. Dili na to hulaton, no? Nga, murag nag-ingon lang ta ba nga, bahala na sila din, hawi. Bahala na mga impyerno sila. No, ayaw hulatan na mga kaigsoonan. Dili lalim ang linaw ng kalayo. O gawas niya na, nga dili lalim ang linaw ng kalayo. It is forever. Dili lalim. Unsa ka, kung ang imong usa ka anak, madto dito, tungod kay nagpasagad ka lang. Dili lalim, no? So, mintras, anapang panahon, isecure yun mo, imake sure ni mo, nga imong anak, imog yung nagiyahan, natudluan yun ni mo sa dalan sa kaluwasan. So, usa ka na kong opportunity, alang ka na to ka na, no? Ang linaw nga kalayo, dili dapit nga basta-basta lang nga magunahuna lang kang ipamahala nimo. Dili pwede ipamahala nimo kana siya. Siguro, kung naghibalo ka mo sa istorya ni mama o ni papa after my salvation, between 1 week or 2 weeks, ningad to dayin ko sa Malabog. Actually, taga Malabog yun me. Dito mi nagdako. No? Dito ko nag-graduate og high school. Gantuan din ako siya. Sa dihang nakana ko, uy, yun ano din ang plano sa Diyos atong kinabuhi? Dapat di ay dilita maadto sa linaw ng kalayo? Dapat di ay may kinabuhi tang dayon? So, wala ko nagpadugay-dugay pa. Matingala gud ang kaubanan ng mga membro sa among simbahan sa una. Within 2 weeks, nakapangsyon ko. Murag dili sila magkatuo, no? Walay usa ka magtutuo nga nagtuo siya, nga after nga nagatuo siya, ning adto dayon siya sa mission work.
Pero ngano nga niabot sa akong mahina siya? Nga ang una na akong gatuan, ang akong mama, ang akong papa. Sila yun. First mission yun ako, mama o papa yun. O, sa dihang nag-adto ko sa ila, akong gishiran sila. And then, wala man ko na kontento, after several weeks siguro to, akong gidala sila sa akong boarding house. Gamay kay ang boarding house. Pero sige lang. Gamay kay ang boarding house. Nakalimot naman ko, murag 150 raman siguro ang among arkila atong panahona. Pati gamay agad. Ipapuyo in taon ako sila dito niya. Kung magulan, ang tubig, musaka pa, di may katulog, manglingkod bing tanan. Kay musaka man ang tubig kung magulan. Pero dili kay midugay dito, siguro mga wala rami nag-abot o 6 months atong lapitan. No? Naka-transfer me diri sa, diri na dapit sa Nubachira, kining atmang sa Nubachira, bakanti itong balay di sa una. No? Kanang naay makdo karon, o nana sa balay sa una din ha, nga, kuan yun, made of wood, o dili yun, disinting nga balay, so din ha, minagpuyo. And then, midagan o mga pila ka bulan, nakabalhin na po mi. Nakapalit niya itong sabaybay, pertiri yung bratuha kay sa gobyerno man ng yuta, o gawas po, dili po maayo nga balay. So, dito mi nakabalhin. O muna nang gipalit sa Alcantara, o girelocate na dere, no? Muna nabalhin mi dere. Ano ang kasaysayan? So, gishira na ko sila sa mayong balita, and then, ginadala na ko sila sa simbahan. And I really praise the Lord. Si Papa may unang namatay. Before si Papa namatay, miduol yun siya sa kuwa. Itong makalakaw pa siya. O dili na ko, dili na ko makalimtan ang ihang pulong. Mingon siya sa kuwa. Andam na ko mamatay. Siya, andam na ko muatubang sa akong Ginoo. Kang mama, yes, dugay-dugay po si mama nga nagantos, pero bisan nag-anto si mama, among istoryaan sila, siya, ma, kaila kang Jesus? Ingon gyapon si mama, oh, manluluwas man na ako. Kusalamat. Salamat sa Diyos. Before namatay si papa o si mama, nakabaton yun sila o kaluwasan. Ambot sa inyo ha, no? O kung sa mga istorya sa inyong kinabuhi. Did you attempt? Nagasulay ba mo ng inyong minahal sa kinabuhi inyong ipambitan sa pulong sa Diyos? Ayaw i-take for granted ang pulong sa Diyos. Time will come ngang imuhang soros ang imong konsensya magalihok sa dihang wala na unya ipanahon. Mientras adunay panahon, karon ang panahon. Ang 2 Corinthians 6 to nagaingon, today is the day of salvation, not tomorrow. So dili ta magkumpiyansa, no? Dili ta magkumpiyansa. Kinahanglan karon pa, i-snatch na nato sila sa ilahang destination sa hell. Imbis nagpadulong sila sa linaw ng kalayo, ato na silang harangan, no? Ato na silang babagan. Kung pwede lang, atong maalihan sila ng dili sila maato sa linaw ng kalayo. Kung pwede lang, maghangiyota, mag-apilar ta sa ilaha. Nga diin, dili lang unya sila mahatong pawak sa kalautan sa linaw ng kalayo. Ang linaw ng kalayo wala gibuhat sa Diyos para sa mga tao. Ang linaw ng kalayo, gibuhat lang na siya sa Diyos
alang kang Satanas ug sa iyang mga demonyo, tungod kay nagrebelde sila batok sa Dios, ug bisan gihatagan sila taas nga panahon sa Dios. Taas kayo ang grasya sa Dios alang kanila. Nga unta mag-usab lang sila. But wala gid mag-usab si Satanas. Ang iyang gibuhat tinuon, gidani pa niya ang gitawag one-third ng mga anghel sa kalingitan to revolt against God. Ug busa tungod niya na sa diyang nahurot na ang grasya sa Diyos, nahurot na ang pagpailob sa Diyos, ang Diyos naghukom kanila ug mingon ang Diyos, itambog ko kamo sa linaw nga kalayo. Busa, ang linaw nga kalayo gi-prepare sa Diyos para kang Satanas o sa mga gitawag na tog anghel nganing uban ning kausa kang Satanas. Nang karon unsa may nahitabo tungod kay nagrebelde man naman sila o gihukman naman sila sa Diyos nga adto gyud sila sa linaw nga kalayo. Ang ilang gibuhat karon nagaapilar sila. Apan bisan unsaon nila apilar, wala na. Kaya ang judgment sa Diyos, humana. Iunani ang hitabo. Ah. Kung maumani ang timeline nila, muna ang timeline nila, gikan sa ilang pag-revolt, gikan din sa ilang pag-revolt, ang Diyos naghatag grasya, muna ang grasya sa Diyos. Taas kayo ang grasya sa Diyos. Apan pag-abot din, himingon ng Diyos. Okay, no more time. You will go to the lake of fire. So, gikan diri, nakalak na. Wala na sila yung decision pa nga ang pagabuhaton. Ang ilang gibuhat, gikan din hinga, doon na pa yung grasya nga, wala yun sila mag-change sa ilang kinabuhi, mo'y nag-determine sa ilang pagbantuhan nga sa linaw nga kalayo. So bisag kung saon nilang apilar karon, wala na apilar nga ilang mabuhat dito sa court sa heaven. No. Sa korte sa langit, wala na sila mahangyo pa dito. Tungod kay gihukma na sila. O wala na apilar nga pagadawaton dito sa langit alang kang Satanas. O busa, ang gibuhat ni Satanas karon, nag-wild siya. Ganong itambog man siya sa linaw nga kalayo nga binuhat man siya sa Diyos. Og tungod niya na, ang Diyos nagbuhat og tao. Dito na hitabo nga nagbuhat ang Diyos kang Adan o kang iba. Siguro mo kaingon mo, kay unik ba po niya na, no? Anong tao ang iyang gibuhat? Nagbuhat ang Diyos og tao. The first man is Adam. And the first woman is Eve. Sa unsa nga katuyuan nga nabuhat man si Adan o si Eva? To resolve the angelic conflict. Unsaon man pag-justify kang Satanas nga nganong ilang itambog sila sa linaw o kalayo. O busa, karon ato nakita, si Adam ngayon na himo nga unang tao o siya ang gitawag na itong amahan sa tanang katauhan sa kalibutan. He is the father of the human race, Adam and Eve. O karon, ang matag usa ka tawo, ikaw ug ako, pwede nga mahimo kitang witness against Satan. Gibuhat dai kita sa Dios to witness against Satan. Ikaw, no? Gihatagan kag kinabuhi sa Dios to witness against Satan. Nang ngano man nga mahimo man kang witness against kay Satan. Iunani ang nahitabo. Sa dihang nga ikaw, mituo kang Kristo Jesus nga imong Ginoo ug manuluwas, i-demonstrar ka sa Diyos nga ito kang Satanas. Tanawan ni siya o. Dili ni siya pareha sa imuha nga superior ka. Superior ba ang anghel? Sumalagod. Ang anghel makalupad, makaduglangit. Makabalik og yuta, kita makalupad batag langit karon? Dili. May gahom sila. Kita may gahom bata? Wala. Pero ang Diyos mingon, Satanas, Lucifer,
gitagaan ta mo og volition. Gitagaan ta mo og ang pulong volition means saman. Kagawasan. Gitagaan ta mo kagawasan, taas kayo ang kagawasan nga akong gihatag sa inyo ha, pero wala gyud mo mutuo nako, agin mo mo musab sa inyong una-una. Kini nga tao akong gibuhat. Og nana daghan na kay mga tao karon. Almost 8 billion ganit ang buhi karon, no? Ug ang matag usa ka tao nga mituo kang Kristo Jesus nga ang Ginoo ug manuluwas, mao kana siya ipakita sa Dios nga tukang Satanas. Tanawa Lucifer. Kini siya tao ubos og jutay sa imuha. Pareha kamo adunay volition. Parehas mo adunay kagawasan sa pagpili. Pero siya nga ubos og gamay sa imuha, mituo siya sa Dios through the Lord Jesus Christ. Busa dili na ko siya itambog sa linaw nga kalayo. Apan ikaw nga gamhanan unta ka, superior unta ka, apan tungod kay wala ka mutuo sa Dios, busa itambog taka sa linaw nga kalayo. So ang matag usa ka tawo di ay nahimugso sa kalibutan aron nga ma-justify o mapakita sa Dios ngadto sa kang Satanas, nga ang ngayon gyud si Satanas nga itambog sa linaw nga kalayo. Busa ang tawo dili para sa o ang linaw nga kalayo dili para sa tawo. Ang linaw nga kalayo para kang Satanas kana siya. Pero adunay mga tawo nga maadto sa linaw nga kalayo tungod kay adunay tawo nga pareha kang Satanas. Ngayon parehas lang ang Satanas, dili sila mutuo kang Kristo Jesus ng ilang ginoog manluluwas. Rejection of the Lord Jesus Christ is the destiny to the lake of fire. Once ka dili ka mutuo kang Kristo Jesus ng ilang ginoog manluluwas, pasailua na lang yun. Maulang nang salaa nga wala gipakamatyan sa cross ni Kristo. Ang pag-reject kaniya. Ang tanang sala, tanang personal sins, mental sins, verbal sins, overt sins, gibayaran ni Kristo Jesus sa cross. Except that one sin, the sin of unbelief. Ang tanang sala sa dili pagtuo kang Kristo Jesus, ngilang ginoog manluluwas. Busa, atong nakita, ang matag-usa ka tao nga masangyawan sa pulong sa Dios nga mutuo kang Kristo Jesus, kanang imong pagkasangyawan, no? Either relatives nimo, friends nimo, o unsa ba, silingan nimo, o anak nimo. Sa dihang pagkasangyawan nimo siya, o sa dihang mutuo siya kang Kristo Jesus, nag-witness ng tawhana against kay Satan. O kung kanang tawhana, gisira nimo sa pulong sa Dios, o diligid mo dawat kang Kristo Jesus ngayon ginoog manuluwas, kanang tawhana, nag-witness gyapon against Satan. Nahinumdumi ha? Ang usa ka tao, bisag unsa iyang desisyon. Mutuo siya kang Kristo Jesus, nag-witness against Satan. Kung dili siya mutuo kang Kristo Jesus, nag-witness gyapon siya against kay Satan. O nga naman, nasabtan ninyo na, ngayon nag-witness siya kay Satan, tungod kay, kung mutuo siya, ipakita sa Dios nga to kang Satanas, tanawa ni, gibuhat na ako kini siya, ubos o jutay sa imuha. Apan, siya mituo nako, mituo siya sa Dios, pinagi kang Kristo Jesus, busa gihatagan nako siya og kinabuhing dayon. Ikaw, wala gyud ka mutuo, busa linaw nga kalayo ka. Kun kining tawhana, wala mutuo, naga-witness gihapon against kay Satan. Sa unsang pamagi? Mingon ang Dios ngadto kang Satanas, Lucifer, kining tawhana o, kaliwat gyud nimo. Ikaw gahi gyud kag ulo. Kay wala man ka mutuo sa Dios, kining tawhana wala mutuo sa Dios, pareha pud ni tawhana itambog nako sa linaw nga kalayo. Busa ang desisyon sa usa ka tawo, either ang iyang desisyon pagpili pagdawat kang Kristo Jesus o dili pagpili kang Kristo Jesus, ang iyang desisyon puros nag-witness against kay Satan. Actually, walay kadaugan si Satanas sa usa ka tao. Bisag unsay decision sa tao, pildi gyud si Satanas. O gana,
ka-brilliant ang Diyos. Dili pwede malipat ang Diyos. Grabe ka manggialamon ang Diyos. Busa, kung ikaw nagasangyaw man ka, imo manggi hinay-hinay o tudlo ang imong mga bata, sa dihang naginahinay sila pagtubo o sa dihang nagtuo na ang bata, kana nga bata, dili gyud maadto sa linaw o kalayo kung mutuo sila kang Kristo Jesus. Ayaw pasagdi ang mga kabataan, no? Ang una na itong responsibility ang atong mga kabataan. I really praise the Lord for Jister, for Jerwell, for Jaira, for Jaquilo. Bisag baliktad-baliktaron akong pangutana, sigurado na yun sila. Wala na ko'y problema sa ila, ha? Kay DC, klaro naman si DC. Dalaga pa siya, no? So, first, pamilya, no? Tanawa ang imong pamilya. Ang pinaka-duol sa imuhang kinabuhi, mo'y unaha o duol. And then, share them the word of God. Ayaw na mag-huna-huna nga, bahala na sila, gahi man sila ulo, no? Mintras na ay time, no? Wala ka kaibalo nga, ma-snats ni mo sila. Wala ka kaibalo nga, katunayang panahuna, muna ditong right time sa ilaha. You are in the right place at that right time. Muna ditong dapita nga, pag-share ni mo sila sa pulong sa Ginoo, nabukang ilahang mind. Hindi na kanila, I need to believe the Lord Jesus Christ. Na-snats ni mo sila. Nagpadulong na si, unta sila. Undawi na sila sa lake of fire. Pero naka-U-turn pa. Siguro, kahibalo man ang tanan o U-turn, no? Sa driving. Unsa ganang U-turn sa driving? Ano, no? So, murag kag nag-U-turn nga nag-drive ka, pagtanaw ni mo dito, uy, murag na may dako kayong baha dito. So, balik ka, kaya di makaya. So, murag yunana ang kahimtang nila. On the way na sila to the lake of fire. Nagpadulong na sila sa lake of fire. Ug samtang nagpadulong sila dito, naa ka. Naningkamot ka sa ilahag pugong. Ayaw. Ug pinagi sa pag-share mo sa pulong sa Diyos, naka-U-turn sila. Dili ba, siguro, makaingon ka sa imong kinabuhi. Salamat sa Diyos. Nahimo kang instrumento sa panalangin. Sa usa ka tawo nga padulong na unta dito sa linaw nga kalayo. And then someday, kana nga tawo nga imong nasiran sa pulong sa Diyos, moingon jud na, salamat jud. Salamat jud ni Juan de la Cruz. Nga naglakaw nako, padulong nako sa linaw nga kalayo. Pero gisiran jud ko niya sa pulong sa Diyos. Did you do that? Kung wala na ito nagibuhat, nagpasagad lang tanin nga kalibutan. Sama rata nga wala mudulot ang atong tinuod nga pagkakristohanon. Kung wala na ito mabuhat ang atong misyon nga kalibutan. That's the doctrine of the Great White Throne Judgment. Dili para sa ato ang maduta sa linaw ang kalayo, kundi para sa atong mga minahal sa kinabuhi. Nga kita, mahimong panalangin nga ito kanila. Wala naman tayo appeal din, ha? Pero nga no, nga naan ang doktrina sa Great White Throne Judgment for us to perform our ambassadorship. Para nga mabuhat na ito ang atong mga buluhaton. Kaluoy ba ka kumabot ang panahon nga diin Great White Throne Judgment na. Ug ang tanan nimo nga mga pinalangga sa kinabuhi, tuwa sila dito. Di na nimo madala og dupa, di na nimo madala og hangyo si Kristo Jesus, di na nimo madala og paluiloy, wala na chance. Karon ang panahon nga madala, mapwede pa nimo madala pero wala nimo matrabaho. It's time to go. It's time to move, no? While they are still alive. Nawalhita karon sa ikaduha, Book of Life. Uh,
Ato na sa Book of Life, kasi doon ka libro siya, no? Books of works, tungkol sa kadaghan sa mga dili magtotoo, plus mga good works nila, iapil magsulat dito. Pero dito sa Book of Life, wala. Why? Ang isulat din, pangalan lang yun nimo. Kasi ang Book of Life, wala pa magsugod ang kalibutan, ana-ana ang tanang pangalan sa tanang tao. Tanang pangalan sa tao, naana dito sa Book of Life. Pero pangalan lang, wag isgutan nito ang Book of Works nimo, kung pila ka thousands ang Book of Works nimo ito, wala. Imo lang yung pangalan ang naa dito. Apan, atong nakita, all members of the human race are written in eternity past. Now, number two, all names, no? All name of unbelievers were removed nagkamali ko din sa akong pagsulat, no? All members, all name of unbelievers were removed when they die. Now, ganong i-remove man sila? Sa akong nanggingon, unsa gani? Ang tanan nga, pangalan sa tao nakasulat sa libro sa kinabuhi. Narito, nakasulat dito. Pero dire sa Revelation 3:5, tanawa dire, o kung sa gisulti dire, nagaingon, he who overcomes will thus be clothed in white garments. White garments, nagpasabot sa usa ka tao nga nagtuo kang Kristo Jesus. Nagsulob siya og puti nga sanina. And I will not erase his name from the book of life. Unsa daw? I will not erase his name from the book of life. Sa ito pa, kung ikaw nagtuog kang Kristo Jesus ng imong ginoog, manluluwas, dili niya pagapapaon ang imuhang ngalan sa libros kinabuhi. Naunsa'y opposite niya na, kung dili papaon? Ha? Papaon. Kung panalitan ning tuog ka kang Kristo Jesus, dili ka papaon, kung wala kami tuog, papaon. Busa, matingala ang mga dili magtotoo dito sa Great White Throne Judgment kay Ebrehan ang duha libro, pagabot sa Book of Works, nata na nilang ngalan, nata na nilang agi. Pagkumpara nga to kang Kristo Jesus nga trabaho, dili makakumpara ang ilang good works. Kaya ilang good works is imperfect. Dili makatumbas sa 100% nga pagkamatarong ng Kristo Jesus. Busa, Ebrehan ang Book of Life. Confirmation, tanawa sa Book of Life, kung nabay mong ngalan, pagabot sa Book of Life, wala ang imong ngalan dito sa libros kinabuhi. Busa, itambog sila nga to sa linaw nga kalayo. Ngano man nga wala man sa Book of Life, gi-erase. Naday erasure. Kay balamog ka no sa ma-erase ang pangalan sa usa ka dili magtotoo, sa dihang mamatay sila. Pagkamatay yun nila, ug wala sila mutuo kang Kristo Jesus, ilang ginoog man luluwas, pangalan, blot out, erase in the Book of Life. So kutob sa mga nangamatay, nga wala mutuo kang Kristo Jesus, erase. Pero katong namatay nga nagtuo, unsay sulod din eh, di na erison. Naana sa Book of Life. Pero katong namatay nga wala magtuo kang Kristo Jesus, erase sa Book of Life. Naunsa'y buti pasabot? Once nga naka sa Book of Life, nagpasabot, dito ka sa kinabuhing walay katapusan kauban sa Diyos. You will live with God forever. Magkinabuhi ka kauban sa Diyos sa walay katapusan. Mao ka na ang naa sa Book of Life. So all members of the human race are listed in eternity past. All name of unbelievers were removed at the moment of physical death. Kulang din siya. At the moment of physical death niya. Without believing in Christ. Kung wala man siya magatuo kang Kristo Jesus. Tanggalon ang iyang kinabuhi. Letter C. Only the name of believers remains written in the Book of Life. Nahinunduman na to. Mabito ng pag magbasa ka, very remarkable, no? Makaalad yun ka ba? Kung grabe yun, kinsakto yun ang pulong sa Ginoo. Nga nung magpagbasa ni mo niya na, sa Bisaya, tumbasahon ka dyan.
gyud o kung sa gyud ka gitawag na to okay? Revelation 20 verse 12. Og nganong giingon niya din ipagsulti, og nakita ko ang mga patay, naghisgot ni sa mga patay, mga dagko og mga gagmay. Naghisgot ang dagko diri, naghisgot sa mga sikat kay nga mga tao. Siguro sila'y pinakadato sa ilang dapit. Siguro presidente, prime minister, mayor, gobernador o siguro champion sa kalibutan. Muna kitawag. O nakita ko ang mga patay, mga dagko. Then, og mga gagmay. Now, kinsa po ng mga gagmay. Siguro, kung imong tanawon kini mga gagmay nga gisgutan din, muna yung mga tao nga, wala, kung imong tanawon, wala mailhi sa community. Wala mailhi sa society. Siguro, yung mauna yung mga tao nga tuwa nagpuyo sa kalasangan, sa kabukiran, nag-uma dito, nga di gani makatugdong o baryo, kay sige lang uma, ang ila lang, siguro, mga anak nila, ang papaliton lang nila, mga pagkaon, mga bulad, o sudan sa syudad, o sa baryo ba, mga tao nga lisod, nga wag yun, o si Presidente Duterte, di yun kaila sa ila, wag kaila silang pangalan, bisan pag nahigugma si Duterte, wag yun kaila siya sila ha. Mga tao ni nga di ingitawag tog unimportant people. Wala mailhi sa katilingban. Kaya ingitawag agma. Siguro mga mangingisda ni, tuwa sa dagat permanente. Nga kung imong tanaw, nabulaw na lang ang buhok sa pagpangitag isda, pagdakupog isda para makapakaon sa iyong pamilya. Muna yung mga gagmay din ang gisigutan, no? And then, mga dagko, unsa daw? Og nakita ko, kinsang nakakita ini si John de Bilabed, ang mga patay, kinsang mga patay, mga dagko, mga iladong tao, mga gagmay, mga dili iladong mga tao, ngano nagtindog sa tubangan sa trono, dito inline sila, sa tubangan sa trono ni Kristo Jesus. Nagtindog sila sa trono. Og dihay mga basahon nga gipamuklad. Una ni, basahon sa buhat, og basahon sa kinabuhi, no? Og dahil mga basahon nga gipamuklad usab diha, laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi. Og ang mga patay gipanaghukban pinasikad sa naisulat diha sa basahon pinagi pinasikad sa ilang mga binuhatan. Na wala ninyo makita og unsay ngano kaha nga iyonani ang pagkasulti? Ang pikas is books, ang pikas is book. Ang pikas is plural, daghan. Ang pikas is singular. Wala ba mo yung mga brilliant ideas niya, no? Subot ipasabot nga sa books pirteng daghan na gyud ang nakasulat dito tungod sa ilahang sa ilang gidaghanon o sa ilang mga buhat nga gisulat dito. Pero pag mag-adto ka sa pikas, book singular. Tungod kay ang pulong sa Dios nagaingon, dako ang dalan padulong sa kalautan o gamay lamang ang dalan padulong sa langit. Gamay lang gyud ang moto sa langit. Gamay lang gyud. Moto ka sa mga dagkong countries like China, like India, nga sila na ay nagkuha daan sa 1/4 nga population ang India ug ang China. Kung 8 billion ang kalibutan karon, ang more than 1 billion China, ang more than 1 billion India, nakuha na nila daan ang 1/4. Ang nabilin ngadto na lang sa more than 300 ka mga nasod. Gibahin-bahin na lang. Unya gawas pa niya na napay mga daghang mga countries nga dili gyud nagatuo kang Kristo Jesus. Plus ang mga Hudiyo pa nga gahig ulo. Nga dinha na gidon ta gikan si Jesus Christ.
apan wala gyapon nagatuog ang Kristo Jesus nga lang Ginoo manluluwas. Dugangan pa sa Pilipinas nga Christian nation kunuhay. Pero mailag na 5% nga tinuod nga Kristiyano. Ang tanan nagunahuna nga ilang buhat mo ay makaluwas. Wala magunahuna sa buhat ni Kristo Jesus. Unsa ang pagka-Kristiyano niya na? Kristiyano lang sila sa ilang unahuna. Pero dili sa tinuod sa ilang kasing-kasing. Kaya ang tinuod nga Kristiyano katong gipuy-an ni Kristo Jesus kay mituo kang Kristo, mituo sa buhat ni Kristo Jesus nga mao'y bugtong pagi alang sa ilang kaluwasan. Busa, gamay lang yun ang maluwas. Book, singular. Samantalang sa pikas is books. No? So all name of unbelievers will remove at the moment of physical death without believing in Christ. So, ayo dili na nato hulato, no? Nga mawala ang ilahang opportunity. Ayan, nag-ingon nga, kung gahit yun sila gulo, gisigihan na nato share sila kung gahit sila gulo, wala man kita mahimo ni ana. At least, dili na ka makonsensya someday. Kaysa wala yun kay gibuhat. Murag, gipaturato ilang nimo siya glakaw. Nga bisag nakita nimo nga ang iyang padulungan kalautan, ingon lang ka, bahala na siya. No? Pero kung nagsigi kag babag niya, niya ning turatoy gihapon siya, wala na kay mahimo niya na. Ang imong konsensya limpyo na sa tubangan sa Dios o sa tubangan sa tao. Now, there is a book of life, only the name of believers remains written in the book of life. Sa ako lang ingon, dili, matod pa sa Revelation 3:5, unsay gisulti, dili, katong nagsulob og sanina nga maputi, ang ilang pangalan, dili pagapapaon sa libro sa kinabuhi. Dili pagapapaon ang imuhang pangalan dito sa libro sa kinabuhi. Bisan pag unsay mahitabo sa kalibutan, kung ikaw nagatuo kang Kristo Jesus, pag-abot sa kamatayon, dili gyud pagapapaon ang imuhang ngalan sa libro sa kinabuhi. Munang importante, make it sure yun nga gituuhan mo si Kristo Jesus ngayon mong ginoog manluluwas. Kaysa imong pagtuog kang Kristo Jesus ngayon mong ginoog manluluwas, bisang pag-unsay buhato ni mo sa unahan, bisang pag magdasmag na ka sa unahan, ang imong ngalan, di na yun pagapapaon sa libro sa kinabuhi. Ganuman, aduna na ipanahon sa imong kinabuhi nga mituo ka kang Kristo Jesus. O kang imong pagtuo ni Kristo Jesus karon. Bisang pag magbuhat ka og daghang bad decision sa unahan, ang imong pagtuo karon dili na gyud makausab pa sa saad sa Dios nga dili na ko i-erase ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi. Sa takna nga mituo ka kaniya. Busa, ang John 1:11 and 12 niingon, mianhiya ko sa akong kaugalingong katawhan, si Kristo Jesus ang nagasulti ni ana, matupan niya, mianhiya ko sa akong kaugalingong katawhan, apan ang akong kaugalingong katawhan, wala mo tuo ka na ko. Hinoon, may mituo o misalig ka na ko. Busa, hatagan ko sila o kinabuhing walay katapusan. Hatagan ko sila katungod ng mamahimong anak sa Diyos. So kung mahimo na kang anak sa Diyos, nagpasabot nga nalista na ka ang imong pangalan sa libros kinabuhi, di na yun ma-erase pa. No? So only the name of believers remains written in the book of life. Ano man, dili nakapagapapaon pa sa tibok ni mong kinabuhi. Later day, all unbelievers will cast into the lake of fire. Why? Because they don't believe on the Lord Jesus Christ. And because they don't believe on the Lord Jesus Christ, their name or their names erase. Their names pagapapaon sa libros kinabuhi. Busa, dito yun sila sa linaw kalayo. Letter A, all believers will enter to eternal life in the presence of God forever. Ang katong nasa libros kinabuhi sa Book of Life, tungod kay nagatuo sila kang Kristo Jesus nilang ginoog manluluwas, dili naman yun sila pagapapaon dito, busa ang ilang pangalan, naa dito, nakapabilin dito, o walay luna ang linaw nga kalayo alang sa mga magtutuo, alang sa mga tao nga ilang pangalan nasa libros kinabuhi. So, dili na kita maadto pa sa impyerno pa. Tungod kay dili na pag-iirison ang atong pangalan sa libro sa kinabuhi.
Okay, mag-adto ta sa tuang Lord's Supper din lang sa tama ng atong pagtuon karon o mudiritso na lang ta.